Hello ming adlaw. Diri sa bahalinana mostly taga simana na gyud may meeting. Nagtapok og mga hisgot sa angay hisgutan. Hisgutan namo ang dapat buhaton, mga kakulangon ug unsay mga buhaton namo sa sunod simana. Kung sa construction pa, toolbox meeting ang tawag ana niya. Para na i-twist og para dali nila masabtan akong buot ipasabot, akong gipaagi og story ang gusto nako ipasabot sa ilaha. So karong simanaha ang among story mahitungod sa kabayo ug sa tiger. Usa ka adlaw nagkita ang kabayo ug ang tigre. Sa ilang panagkita, naglalis sila kay ana ang kabayo ang color kuno sa sagbot kay blue. Pero dili pod palupig ang tigre kay ang color gyud kuno sa sagbot kay green. Nagsumpaki ay gyud sila kay lahi-lahi man daw og color ang sagbot sa ilang panan-aw. Niana ang kabayo nga ang color kuno sa sagbot kay blue, pero dili pod palupig ang tigre kay ang color kuno sa sagbot kay green gyud kuno. So mao to kay wala man gyud magpalupig sa ilaha, ilang nasabutan nga ilang ignon ang lion nga king of the jungle kung kinsa ba gyud ang sakto sa ilaha, green ba ang sagbot or blue. Sa didto na sila tubangan sa lion, sigig syagit ang kabayo nga di ba sir ang color sa sagbot kay blue ug miana pod ang tigre nga dili man sir ang color man sa sagbot kay green. Naminaw ra ang lion sa ilang panagsumpaki. Hangtod miana ang lion nga sakto ka kabayo ang color sa sagbot kay blue. Superting lipaya sa kabayo kay siya man ang sakto ang color day sa sagbot kay blue. Ug niadtong panahon na lipay kay ang kabayo ug grabe niyang ambak-ambak ug giignan niya ang lion nga sir tungod kay sayop si tigre siluti siya ug tuod man gisilutan ang tigre sa maong panghitabo. Ug milakaw na ang kabayo ug grabe niyang lukso-lukso tungod sa kalipay kay siya ang nakadaog. Kay gisilutan man ang tigre, iyang gidawat ang maong silot ug naminghoy siya. Ayha siya mulakaw og pagasilutan, nangutana sa ang tigre sa lion ug nganong gisilutan siya nga green man gyud ang color sa sagbot dili man blue. So miana ang lion nga king of the jungle o hari sa tanang mga hayop nga gisilutan tika dili tungod kay green or blue ang color sa sagbot. Apan gisilutan tika kay tungod imposible kaayo sa usa ka bright usa ka isog nga mananap dinhi sa kagubatan nga motumpang og usa ka kabayo. Ug ang inyong panaglalis nga simple kaayo inyo payong gidala diri sa akong atubangan. So mao to gitagsa-tagsa na kog pangutana nga akong mga kauban diri kung unsa ilang nasabtan sa maong story nga ma-relate sa among kinabuhi o among pagpanarbaho diri sa bahalinana. Bitaw din noon, atong loto binuo. Blue man atong loto. Wako kahuna-huna natin nga blue. Kay basig anak nito nga puti ang kanon dahil nga blue man lagi dahil diri. Nya. Onya. Korek nyo ang kabayo. Kuan sa kabayo nga blue man jud kuno. Kani man green at tinuod man jud nga blue man. Mao ra puto yan. May gabi sa tanan, no? Ang nasabtan dito, no? Relate lang nako sa akong kinabuhi. Ay, lakay may. Angay gyud ito, no, kung daotan sa pananaw sa uban sayop man nila kung sa imuha insakto dili nagyug kaangay mo kuan sa marapon nagiingon sa kong igsuon nga kung naay man daot sa imuha ti labi na og kanang kuan ayaw og tumpang nila kay labaw pa ka nga walay grado ana nila kung motumpang kas kung unsa may lampan daot sa imong kinabuhi basta di na sila og paningkamot og para sa imuha kung ako pong i-relate sa atong pagpanarbaho kung naaman ganit pod tay mga kakulian nga mga say maglalis usay mga order nga mga kuan kung nasayop na dili lang gyud ko nato ipadayon kung sayop na lang gyud dili lang ta motumpang og maora pod to. Halakpak mo. Unsa hante? Smile dia. Video hi. Video na tarong kitang katag. Sige te. Dito sa sabot nga katong sakto dito sa katong layon. Nitumpaw ko yun. Nitumpaw ko yun dyan sa kabayo. Yan sa may mga nasabtan ato. Sige na, Jo. Sige na. Kuan. Para po sa kuha. Parang kung sayop jud ka di jud ka mag kuan pod mag malinis.
Sige, kung sayop, di manghambog or sa ba? Hindi ka magmalinis ay magkanang tao na. Manghinaw or Dayon. Ano ko idea? Bagay ka nagpanikad na. Storya. saan day? Dali dia babag-og ikang graduate kung ba pa. Noon akong nasabtan sa story no ang pras man to si ang kabayo mali gid siya pero kay kuan man no, sa tinuod green man jud ang Sagbot. sagbot. Pero mali pud ang kanang katong layon nga hintumpang pud siya nga tinuod naman ta to siya nga sakto ang ihang kuan nga green. Then i-relate lang gyapon sa atong trabaho sa atong trabaho diri no nga unsa man ang mali kuntahay kanang diri manggod nga ang uban suguon bitaw nya daghan kay nagtrabaho sa ubos unya daghan kay silang yaw Maniniod na kasi. daghan silang yaw payas biya ta nga nagtrabaho diri dapat mutan-aw pud mo sa among ang kay may trabaho payas biya ta gisuhulan. Umarap. Tama na day, kaya sige mo hilak day. Nga about din sa ato ang palibot, sa ato ang customer. Importante gid ng customer right gid na sila perminti kita gid paubos gid ta. Kay ugnay atong madunggan nga mga istorya nga murag sakit sa ato ang kuan kay naagod ta nagtrabaho murag giisip na gunato ning ato ang panimay. Ato lang adjustan atong kaugalingon nga dili ta makasukol. Kay lain kay paminahon nga may istorya ta ug masakit pud nila magbalon sila pauli na Sakto dyan natin. sa lain ang ilahang kabubuton. So kita dyan mag-adjust per me. Kita gyud ang mag-adjust. Maura pud ang kung hunahuna ni nanit nga adjustan gid nato ang ato ang kaugalingon kay kita may gianhi din hinila. Kita po'y nangita nila. Kay di na sila mobalik kung makapasakit ang istorya. Kay maingon man nga ang mga maldita man sila didto oy. Mo na nga di na lang ta mo adto didto bisag ganahan unta ta sa area nila didto. Mo na nga sa ako lang adjustan gid ang ato ang una-una dili na to pataas ato ang garbo. Kay garbo man gud nang ingon ana nga murag mo sukol ka sa kuan ba ka nang Customer. magpasakit po kag istorya sa customer. Pailob lang gyud ta kay ngun ani man gyud atong trabaho. Mura na. So ang bottom line sa mong istorya kinahanglan dili mo tumpang og dapat magpaubos. Maura to daghang salamat ug hinaut ang tanan makapanilak.